Yeah. Kayang puso eh. Nga, maabot na tayo. Maabot na lagi daw. Hoy, kamo da mga bata, pagtapok magbato da kay maghimo tag balay ta atong tambayanan. Sige ra mo dag tambay-tambay ha. Pagkailang balik na ho na mo tinapok diha. Mo pagpalabig dugay. Uy, boss. May problema, boss. Hi boys, pwede mangutaan na asa dapit ang layog ari ka? Oh, miss. Daragha, miss. Salamat boys. Ano ko pa ka ba ito? Tata, sundan ta. Ano, utusan mo si boss. Mas di na mananghin to. Di mananghin ba si Mundikan to? Tata. Boss! Boss! Oh, so yung problema din jud anong sabak mo kayo? Naibadjing ito, boss. Guwapa kayo. Nya, ang sa'yo plano. Mao ba? Guwapa to? Asa na bita? Parang diri, boss. Ato tanawon. Ato, oh. Tarong nga ha, masigi na guwapa. Haman be? Ano to guwapa ba? Ako pa dali tato. Murag ako'y mauna niya. Sapaw mo kay mga bato sa munaw. Boss, kapasunod, boss. Ako na. Kapasunod, boss. Nampay na. Anak, daga ng mga yakis oh. Eh pre, sige na gwa. Hi boys. Uy, kinsa ba to? Lah, mga bato. Uy, si pre. Ato sundon. Tara. Bugay na tamo kapiti maglaki. Gawin na ako sige, paabot og asa rato. Sus ko. Tigira maabot ra lagi to. Nacho ko pala kabayot, gani na rata diri. Murag mukuyos na jud. Paabot na tong diwata. Ay kabala kabayot makadali lagi ta. Macho lagi untag na kay kanuna ra batawa. Dugay na sa bayot nga wata ka kunog mga dax. Papa to bayot, sundon to bayot. Mao gani lagi no basil jag si Zen nadalis mga musunod. Musa Samanan to bayot. amanan lagi unsa-usaon man ang murag ni action ko kabala ka bayot unsa day ka. Ano gaya we? Sabi ni magkakuan bayot ka. Wala nga lisod Di ko ka mo magbuhat. karon na jud ko natinga nga aran sa dugasan nidsa. Nga nganong sa uban laging kuan dali pero wa noon amot ka karon nga dugay man. Basta nagdaghan sila bayot. Kanindot ang daghan sa tibo jud tanan. Oh, tagduhat ta. Tagtun ha. Sorry. Amo na di kadaot nimo kay magkuan-kuan ko kag imura na unsa day ka. Imo mang ako pun jud ka magtunga deta. Tungaw na to. Magtunga ta. Kansi mo bayot. Ngano man kansi naman pud na may kansi tunga na unsa day ka. Pagkaon pa bayot, pagkaon bayot kay dako sa. Hoy bayot bare dagko nato no. Tunga ra ta mauro tagkaon no unsa day ka. Oh, di ba sa limang dagko. Nala. Basta tunga ra ta. Tunga ra. Gwapo ako ha. Abala na din nato tanaw nilang naong atong tanaw nilang mga dagsay. Insi na mga bayot. Ang mga surina dihan, insi na pong mga surina iniday. Oh, ang dugad sa oy. Asa ra katos diwata oy, kadugay ba? Uy, dira. Hay naman, kay napasunod. Kadugay ba nimo ganina ra may nagpaabot diri. Ano kaya nimo diwata ba? Unsa na kay napasunod diri? Kadugay nimo oy. Murag napas mo ng mga bayot diri. Oh, ang sirina, murag napas mo ng sirina diri. Dugay na may wakatilaw Dugay sa laki. no? Oh, dugay na may wakatilaw jud dax. Dugay sa padzud. Mo sa day ka. Grabe. Murag ang lus pa na may munti gumulpumol tubig diwat ha. Ikaw diin raman day ka, dugay sa jud nimo ba? Na. Noon sa raman. Kulaan ang tadri gumuwat.
Ha? Pula na ka? Sa ginan man puwal, at least kung naamang galing di, bala ko sa kabok atin na ginuton. Bala na pulihay ragod. Kinuo ko. Ano nga diwata na adzot? Na Relax. Kalma mga titas, ikabalakad at mga sila. Salamat na Salamat, bahalag dugay ta naguwat ba yun? Di makuan. Ha? Di makuan sa inyong pagkuwat, idakanto sila. Mo gani, okay ra, bahalag na dugay ka, naman ka ha? Ha? Bahala na. Bahala na, basta kita. Magwapo mo to sila, oy. Duwan, Magkapahimo sa butang ginadaan si ni Rod. Ay, insi na pong mga sarina. Okay, dating gawi. Wala nang basi. Ano ba sinawaman ko? Ali na naraw na basi. Naraw na. Kau baliso. Dak baliso ba? Na, kita na ninyo. Basta kulit na! Proteksyon ni sila! Daghan, mas maayo na. Kay maabot na. Hi boys! Boss! Iska na boss! Ay, kulay! Boss! Zacare Gonzales. Shout out. Lisa Lorijas. Shout out. Jan Joseph Bidolia. Shout out. Kasil Vlog. Shout out. Kerong Vlog. Shout out. Kerong John 32. Shout out. Kirk Luwanco. Shout out. Karen Maligro. Shout out. Aizame Precious Dadula. Shout out. Orlando Rol Condimina. Shout out. Double Mike Vlog. Shout out. Dan. Og sa amo day special guest. Ang Basot Vlogs og si Pancham Vlogs. Pansam Vlogs. Salamat kayo sa pag-collab namo og amo po special guest nga Samong diwata. model day nga Diwata. Shout out sa Punjab. Shout out kay Bashoot Vlog, paki-support Bashoot Vlog o support po sa Mabunga Vines. Daghang salamat sa inyong pag-abi-abi sa mga bayot again. Wow. Labi na ni Pancham Vlog. Mga idol, pakisupport din. Maraming salamat na sa nandito lahat. Okay, mayong hapon. Hello po, I'm Giovanni Dayon ng Pancham Vlog og sa daghang salamat sa mga kauban ang Mabubunga Vines and Bashot Vlogs og please support local vloggers mahaplaganon Arturo, Timkang, Kabungot og sa tanan-tanan nga taga Mahaplag. Shout out ko nyo og daghang salamat sa maayong adlaw karon. Mga to mga kabayo, daghang salamat o daghang salamat sa nagsuporta o mga sumusuporta pa. Wow. Salamat mga followers o viewers. Wow. Please follow Mabunga Vines, Basot Vlogs and Pansam Vlog. Tara, ligo ako to. Mga nandal?